Bibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw! Ikaw ang kriminal! Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino! Ako si Paulo Mariano! Bakit ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Uy, mao din ang imong gigamitan sa mga litrato, sir? Oh, tanaw, naigko ko sa sabang ig-anan, di ba? Hungog ka, Cardo. Bungutan na kapag ngano. Nganong di ako ang retrato ni Mayan? Maluibog siya. Nagpaang kong sasalain. Natural na minyo naman. Ay, sir, wako maigo. Tungod kay wako ikaw pero sa sunod yung muka ka ng baba mo sa tunog na dili ko gusto, mabunggang na! Oo, sir. Oo, so kagaral. Maluibon si Mayan. Sa kadugay panahon na gialimahan ko siya, nagpaang kong sasalain. Maunay mahitabo ka niya. Pusihundo ko ng dapitas siyang lawas. Pero dili pa karon. Kinahanglan magpaabot ko nga magsabak na siya. Kung napakis pagpatay kang Paulo tungkol sa kahungog mo, Cardo, dili ko na tugutang mabuhi pa ang anak. Sasabakan pa lang na mayan, patsyon ko na ang anak ni Paulo Mariano. Pa! Mian? Uy, kaso, nabuhian ako ang tasa sa kape. Paliw ko og hipo, sare. Ako na lang. Ayun, panawag ko katapang.
Sa may lang kapuslanan, kung ikaw na lang ang mabuhas tanan. Paulo, maikog ta. Dili ka angang maikog. Gihatagan ko sila trabaho aron may sweldo sa sila dinhi. Mga dili na to sila insultohon pinaagi sa paghimo sa mga buluhaton sa sulugoon. Katabang, dili sulugoon. Okay, katabang. Murag kag sinanay da. Maugi mangunay. Dili tarang tao, mahimugsong senyorito. Tuan na sab, kinsulto na sa ko. Naibaw na ko sunod di mong itubag. Dili ni mo sa kung gipanganakang senyorito. Oh, pero dihang nagtuo kong dili ko senyorito, wa ko mo reklamo sa namatan kong kahimtang. Maong Mrs. Mariano, pasagding ang katabang ang muhipos ana. Ha? Oh, ngano ka? Hantod ka sa aman din yung puyo ang mga agents. Nagtrabaho kami, Raji. Wala na may gubot. Wala na maging mapakita siya sa bando. Tungod kay nagbantay sab sila sa mga lihok sa ilang mga kaaway. Ha? Wa tingali oy. Siya raw naman og di gitang kabalita. Raji, wa kapay kalibutan sa kontrabaho. Maabot ang mga katuigan o hangtod sa pagkatiguang na lang ang intelligence work una masakpi ang kriminal. Ah, magkadakong gasto, anak. Ngano ba na problema ka man ni ana? Iko kong Paulo. Nagtrabaho mi. Wa mi magpahimos. May tingali pa nga. Kuhaan lang ni mong idaghanon sa mga gwardya din Ngano bang ikaw may musulti ana? Unsa matag-iya ka din Ah, sakita sa manapa oy. Hangtod kinahanglanon mi ni Paulo din magpabilin ang mga tao din Gipili kong mga ulitaw ang mga niya din aron way problema sa mga asawa. Nya, si mama. Naanad na si mama mo sa kong trabaho. Dili na ka na problema. Anhin lang to na ako papuyo sa mama oy. Mamjay, gusto ni Paulo og mayan. Aron maghiusa na ta din Si Paulo og mayan ug ang mga tao sa Villa Mariano ang gibantayan ko. Dili ang akong asawa. Pasagdira siya dito siyang nimutangan. Cruel. Unsa? Ah, wow oy. Nakadungog ko. Mingon kag cruel. Kadungog mo na yun. Tanaw yun. Mingon kang cruel ko. Kay akong ibutang og luwas nga lugar ang imong inahan, mao ba? Dili cruelty ang gibuhat ko, Raji. Mahal ko si mama mo. Maong dili ko siya ibutang sa peligro. May mga laing tao kong giprotektahan. Ug sa akong klase sa trabaho, una ang katungdanan kaysa akong pamilya. Maong gisiguro ko siyang daan nga dili mapagan. Ako lagi. Imong gusto nga niya ka. Usa pa lalaki ka ug makabaw kang manalipod. Pero kung gusto ka, di ikaw ang mubantay kang mama nimo. Uban ni siya dito. Di ko Be, kinsa man kay cruel na tundo ha? Giuna mo pa ang lain tao. Liwat bitaw ko nimo. Unsa? Una ko ng laing tao kaysa pamilya. Katungdanan ko lagi kini. Gipanumpaan ko ning katungdanan sa nasod. Raji, tinugyanan ko sa balaod. Managlahi na Raji ang atong kahintang. Oh, lagi. Ano naman gina ba? Hinahanglan pa usahay nga magpatanga-tanga ako para magka-istorya tagtas-taas. Hinahanglan pang maglalista o mag-away aron matagal ko nimo. Raji. Pero proud ko nimo pa. Maong gusto ko din Kaya gusto kong makakita nimo in action. Yung bata Tama mo! Dali niya! Si Asusina, dali! Tabang mo! Tabangin ko ninyo! Asusina! Uy! Unsa man ismi? Kalit lang siya nalumoy. Dali, tabangin ko ninyo! Be, ako
Alsabi. Usa man kaya nimo. Uy, kagamay ining mian. Be. Hawa mo, hawa. Nay, Oh, maayo kay niya ka na. Pasensya ka na lang. Nabalda kay noon sa imong lakaw dito sa opisina Mayor. si Mian. Okay na siya. Nahili na siya sa doktor? Oh, Paulo, tuwa pa sa inyong kwarto ang doktor. Lakaw. Huwag ko maglahom. Salamat. Salamat kay Mian. Ka-OA lang yun. Radji, Ay, ano butang wa siya magdahom nga minyo man sila. Unsa bagoy dengatan sa sking dog, di bata. ka Papa sabot. saba kay kada. Pasagdi na lang siya, Ninong. Naana damian ang Reggie. Huwag sa kalipay nga gibati ko karon. Di ko makakasuko aning Raji. Na, pastilan. May apo na day ko inis dili madugay. Hasta sabdi ko. Bitaw pataon ko pa. Si Martin ang kinahanglang balitaan ninyo niini. Nakasiguro kong malipay gyud siya. Rapis boso. Huwag ihunong siya pagbansay. Unsa pa kayang ibansay nga hanas naman ka na siya papunting. Tak nagod kayo mga litratong dagko. Usa pa. Kakaskis bala ano eh. Horot lang itong kwartag pinalit ana. Hangtod ron. Kita magbahin. Oo na Cardo. Pero huwag kami magduda. Bahinan yung kataan ni Cardo. Di sa pwede mo sabat. Hantingon mong kunutan niya. Selain niya sa pahingo halili. Mo trabaho ta karon. Trabaho, boss? Oo! Basta ba na eh? Taon-taon na ito magihimo. Wala mo mga babo, sige na mo gilawgan. Pero may payabot. Peligro mo pa saya-saya. Tabo. Gago. Isa ba nag-iingon yung mapasaya-saya ta? Mo trabaho ta! Ha? Oh, Cardo. May plano na ka? Ano sa plano? Oo. Muan ko. Bye. Oh, Ninong, kinahanglan mo lakaw ko. sa balita. Milihok na sab sila, Paulo. Unsa? Sa Gertrudes, gitulis ang bangko. Si Gertrudes? Mm. Kung mo na. Niya rasas dol. Oo, Paulo, niara sila sa doon. Di ba giingnan ko ikaw, nga niad din niya ang iyang puntarya. Maong dili, mahitabong dili siya mubalik. Paminaw ko. Oras ng balikan na to ang espesyal nga lagaw. Ha? Adto may diretso dito ka. Mukoy ko. Dili na, Paulo. Mao na gipaabot ni Servando nga makuyo ka. Wa ko makasabot. Marunong si Servando. Hayan gihimo niyang paon ang iyang kaugalingon aron makakita og higayon nga makaduol siya nimo. Kining tulis sa Gertrudes. Iya kining gituyo. Umosab kining gipaabot ng higayon. Nahibaw ko nga nahibaw siya nga natultulan na nato ang lagaw. Maong kinahanglang dinhi ka lang, di ka mauban. Ninong, Timan delikado ang kahimtang ni Mian. Dili mahimong mahadlok siya. Tingalig magkawaan.
Cardo, Ah, ay ba kung kimingaw ka na sa iyong pamilya? ay, bawa ka. Nahibaw ko kain sila? Asan mo ko ng sulbaron? Natural! Gikuha sila sa lugyanan sa balaod o labing siguro. Gimutang silang ko sa kadapit din luwas sila. Ay kamalaka. Padoong ka dito. Kinahanglan at tuon mo sila. Pero balik ka ha? Mo balik ka din Ambot kung tinuod ka bang wa mahibaw nili. Wa ka mahibaw nga naa sila sa Villa Servando. Oh, nakurat ka? Okay. Konbinsido na ko sa kakurat ka na patik sa mong naon. Konbinsido kong wa ka mahibaw. Tuwas na dito. Mangwadto ka, aron igbalik mo, dadon mo na ko ang impormasyon ang gikinahanglan ko. Makikita ka kang piling. Sa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ni sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, obos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.